Kani lang, kanina lang. Buhaton nako tanan para dili lang ko nimo patyon. Tara, samad na lang ko aning kinatkat sa Wala labas. may hinog ani, oy. Walay hinog pero Daghan kay tog hinog gani ha. Asa may guwang ani, murag man ni katubo. Naunhan ta. Tuma eh. Pati ako na nagdagway eh. Wala yung bayabasan de. Katkata ba dito sang ba? Parte naman ganin yung kaon-kaon, mangita pag muglain. At kung kaon ano, Daro ay, ay balagahay kayo, isa. Sa okay ra man balagahay. Sambag na itong kaon, uy. Nakataasa na. Danday patoyang nagtututambag na dai mo dai. Dili, bayabas, badara, oh. Layo ana oy, mahog pa lang ta gabagabaan ta. Pait pa man ni, oy, pait. Di ako katkat. Kuha ba? Tikat kita. Dos Diyos, kontento na lang ka ana o pangunga ana na dito. Kana naloo kay di makabot ra, lagmog sambag, pati pa kay nang taasa. Dara oh. Hindi na pagkataw kita. Kanya inig mataga ko, hagba. Pila ko kay gikuanan ni Mangga na. buntis gi pangaan ni kay na Aman. siya buti-buti. Buti, buti. Buslot, buslot. Uy, mangga, mga tag mangga. Dagan di kon dili, mangga. Dili na bayab sa mangga. Sambag. Oy, sambag. Oh, matag sambag na. Layo sa sambag, uy. Aslong kay na makabati nagnaw. Sus! Hasol kay mo ba nagkaon tag biyabas dire? Unsa na ani nyo? Makatkat ko ba, makatkat ko. Pait man sad na, oy, ganun nakakaako mo kaon na, oy. Nami eh, nami sa ba ako nang nagdatag og asin. Dali na. Piyang, parte pangasuan ninyo eh. Unsa man yung kon? Mga katanan sa lubihan. Buang naman siguro ka bisag unsa na lang man na imuhang gi. Bahala Huna-hunaan ko nga siya. katkaton oy. Ako nakakaon ako dire. Wa siguro tag iya diri sa. Wala. Bugo bugo, sige sige. Dagko pa ni si imuhang bukton. Gago kay. Tagak gani kay diharon na. Wala tag iya dili pangunga ra mo diya. Wait, Siso ba oy, kiso. Sige na di kag balik-balik ko di wala tagian eh. Karon basta. Sure mo ba wala tagian eh? Boboy ti kasang aron makatkat ka Mura rin ka kuan ba? Kata ba? Ana bang? Ay, si ata bisag asa motorok ra. Sisi ito kat. Layo asad ani. Uy, kanang. Di ba ko kay bumukat? Dili na mga hinog filter dito sa tumoy. Oh. Katato lagi na siya dili naman makabutan dito sa tumoy. Man sa ko. Sige. Gusto. So, gusto ko makaan. Usa ka ka. Pasangit ganang imuhang ngabil-ngabil bilahan day aw. Nga. Kato na dito sa tumoy, oh, na dito mga tagas, ay mga dagko. Kalungon kayo ba? Ay mo ginaupat mong giti ya. Sige, gunit, gunit. Ay ay ay. Sige. Oh, ay ay. Atos tumoy na. Itong hinog ha kuan ha. Sige. Ang tingin lang ang giti para dito. Ikaw mo lang, eh. Masama dyan niya akong giti. Dili, lagi samad na manadaan. Sige na. Samad ka samad. Ay, so, gusto mo ka na. Ay lang, eh. Sige na ba? Kay bumukat-kat, eh. Nya, awa, mukat-kat ko. Mataga ko. Nya, ang delikado. Sige, tabangan ka na mo. Dili lagi. Sige, tabangan ka na mo. Sige, ka ng tuhod ra na. Dili Wala siya makakatiin sa Naway pa dyan eh. Balak ni tag iya lagi. Ay, Kay napay kakat tag iya na lagi. ganiha ra mi are. O, ganina pa kanikat-kat na human ang ta ni Ron. Pagdili ba kay nalito dagko kayo. Totoy. Naman dili daghan mang kanang nay kamanggahan. sa lay. Naana ba tula dito. Mangita na ba? Mangita pa katkatan nang gibuti tabangi. Oh, kay daghan kay sa babaw. Dali bings dali tabangi ka dali. Dali dali ka sa pikas lubot. Kamo na kat kat. It's sige na go. Sige na ba. Lambing oh. Bulo. Ingon bitaw ko dagko pa na si mo paa. Dagko pa ni mo paa. Wala nga mukatkat. Pwede man na maabot dulo. Kabugat na dito dagko kay sa tumoy man. Yes. Nga. Ay, bahala mo ay. Oh, kung sige mag inuay di mo kakaon, bahala mo siya. Kuha ko ng halaga gud kay. Oo, ito. Ito, ano. Di ka na lang, oh. Lamit ka Sige, ni asin. Ingon man akong doktor kay apple ra daw. Ang kambing oh. Sige inuwi dira oh. Ani ko ana ay. Wa na lang kong sambang oy. Ating gamatuya. Taga nagbatos lambing. Sige na ba? Kamay ka. Oh, tara. Mo lang. Uy, ito. Asa ka, asa Oh my ka. God. Natagak akong lipstick. Oh, dagan. Si ikay mapraktisan ako. Ha? Ikaw dai tig pangwaom, gi. Gusto kag muhunong imong kinabuhi rong adlaw? Ha? Bapar wala. Bis, kay ba ba kamis? Wala wa ko. Ah, paibaw onti kamis. Kay ba kamis? Diring lugar ra mis mupatay kog daw. Kita ko ni? Ha? Oh, kita ko. Huh? Waya sa babuto? Ayaw lang. Nya, saman, di ka gusto matigbak? Dili. Aw. Kung di ka gusto matigbak, miss, ang imong buhaton, miss, istoryahe ra ko nga kanang ganahan ko Uh-oh. para buhian di ka. Cute kayo ka. Sus, pamilyar kay na nako, miss. Oy, daghan na kay nag-ingon ako na og usa pa kay baw sa kung cute ko. Sana all. Ha? Man, Gwapuhan nimo. Ay, gwapo kay gwapo, gwapo. kay baw ko. Ay, istorya. Ay, ng mga pamilyar nako. Ah. Uy, macho. Ah, grabe ah. Oh, labi ah. Kami ka lang. Lami kayong ka lang. Di, kay baw kung di ko macho. Kay baw kung di ko macho, ay ko binuang eh. Kanang ganaan ko, dili nang masuko ko. Ah. TDH. Tall, dark, handsome. Tall ko, pero di ko dark. White ko, ha? White ko. Jig, naman. Kanina lang. Ah, buhaton na ko tanan para dili lang ko nimo patyon. Nara, naram din na din. Kanang may kong ganahan. Din. Dalong ko ni sa mua. Pela-ila ko ning papa. Para pangasaon ko ni. Toyok, princess. A few minutes later. Pa! Ha, pa! Uy! Nakoy babae, paila-ila na mo. Han? No, naaram di kadirihan. Oy, Unsay han? Unsay na ba? Ano ba mama nimo? Unsa? Mama, please. Unsay ba mama? Bago ng mama ni mo. Unsa naman taong ka po eh? Ako ano na oy kay batan mo kay no tiguang na ka. Unsa lang taong kay tagbo kog panguya ba na? Ano ta ko naglumay? Halay pa rin ako. Ano unsa naman taong ka na bahala na nang lumay ay na ripanan ra ka ato. Tig, wala taglain eh. Tiguang na ka po eh diyan taong kay ba tagbog talor. Unsa ra maka oh lisod kay pangitaon na niyo eh. Ako ano na lagi na. Ay na lang pangita gimuha. Aba, ah, bahala ka. Nagamatay nimo ako ra gyapon ang ilugon.